Di na ka mo sa Justin, oy! Gigamahan na sa yawa ang imutok! Wa kay atay o kasing-kasing abay Justin! Hoy! Yayas karon dayon din samta nagkapugong pa ko sa akong mga kuko! Husto na, Romero. Pati Alice! Ibo kong kasingkahan, te! Oo. Tuhod kay dili ka makabuot sa akong kinabuhi, Romero. Gidawat ko na pagbalik ang akong bana. Ugwa na yung makapausap pa ni anak. Pati Alice! Bay, Romero. Sa iluwal na sa kubay. Promise. Di naging ako pasakitan si Alice. Asa kong tuuro! Kanang naong ni mo, mag-usap! Husto na lagi, Romero. De. Hoy, ito, layas ha! Oh. Hoy! Kiklaro kayo nga magdagag bagyos kinabuhi namong tanan! Layas! Ha? Nganong maapil mo ka? Iwa di ko'y apil! Kung magkaguliyang na ang kinabuhi na di Alice, ha? May nang mahibaw ka no! Nga ako ang iyang yayo! Romero, husto na lagi. Dili lagi te! Kinahanglan dili ka magpada sa ilan ining bana ni mo! Romero. Sa iluwal na kubay. Asa pa na no? Wa ko'y pasaylo ang hatag mo! Kamo ba ka, ha? Wa lang yung ka magkahibaw! Nga ako yung unang magkabuang sa higayon nga maghilak na si Ate Alice kay imong pasakit ang buanga ka! Husto na, Romero. Ayaw lagi tao ba sa tamis nga dila yung tawhana ni oy! Bakit yung kamutagam? Sila ang nakaingon nga na pungkol ka! Husto na lagi. Husto na. Way makapugong nako kung akong dawaton pagbalik si Justin Romero. Bisan ikaw pang labing suod sa among pamilya. Aray. Ate Alice. Aray. Aw, sige na eh. Mao ka. Sige. Basta, bahala na ka. Pero wag yung mahayay ha. Dili mahitabong magmahay ko, Romero. Mauna kini ang akong ipangandoy. Nga mobalik ka nako ang akong bana. Busa ako kining pahimuslan. No, sige na eh. Kumao na. Sige. Ikaw di pa imus na ning kanahang dako. Sige na eh. Babay una. Justin, ikaw nalang sabot ni Romero, haba? Alice, nagsabot ko. Nakasabot ako. Suod mo. Siya ang misaw sa imong kalisod sa diyang nawa na kusimong kinabuhi. Busa, dawaton ako ang tanan niyang kasuko. Salamat. Salamat ka nagkasabot ka. Dili na gyud makontak si Justin. Ayaw ko nung sa pagtawag. Panuway ni kinabuhi ah. Gano'n ni mabdos na masad ko. Mao na imong magkamit aron makuha nimong atensyon ni Justin. Ka, Wa sila anak ko ang iyang asawa, di ba? Pwes pahibaw si Justin nga maptos ka. Husto. Kinahanglan may bawas siya. Kinahanglan makita na to si Justin. Tawagin na lang siya. Mapauli una kita sa beach house. O sige, mas maayo pa. Naunsa ko sa Discarlin eh. Hindi man siya makontak. Kinahanglan mahibaw siya sa nitabo din eh. Sa sadikao na ni Justin. Yung kalit ng balik niya, Alice. Kabaw ko. Doon na yung buot pasabot ini. Ay, kung sa'yo akong buhaton ini, ay! Luya man kaayo ang imong naong. May tingali nga mupahuway ka una. Alice. Ayaw lang kayo plabis pag-atiman. Ako nga nga mo atiman ni mo kay baskog lawas. Dili, Justin. Bisan wa na ko'y mga tiil pero makahimo paghapon ko sa paghikay sa kusina. Ayaw na. Ako na maghikay para sa itong pagkaon. Pero ako nang ipahilo na nga kumagamit. Ako ni pahilo na sa imuha mga sapot balik sa kabinet. Isuod na lang na diri sa atong kwarto ang imuhang dang bag.
Linda, salamat nga may balik ka. Niya ako, miss, para sa akong sweldo. Wala problema. Hatagan ka sa mo sweldo. Pero, mangutana una ko. Nakakita ka ba ni Justin din Oo, miss. May pauli man siya. Unya, milakaw nga nagdaog dako kayong bag. Naibaw ka pa kung asa siya paingon? Nawala, sab, miss. Klaro na lang kaayo. Nga may pauli ni sila. Unya, Mara, unsa may buhaton nimo? Apaso na ko siya sa ila, Kati. Unsa? Murang angay na kong buhaton, di ba? Apason si Justin sa ila. Kinahanglan mo pauli siya na ako kay mabdos ko. Ikaw, kung mo na gusto mo buhaton, sige. O ba, Nico? Ay, miss, may nakaschedule na po kong pasyente karon. Di ta ka mahimong kuyukan. Matod ako mahimong baliparan akong pasyente. Bayron di kasi mong oras. O ba nang nako? Di lagi mahimong, miss. Ay, kinala at tukon sa tunako. Upat na pa di ka buo. Duha sa buntag, duha sa hapon. O, sige. Ako di bahala na ako. Oh, Mara, amping ha. Ma'am Cathy, naunsa man dito siya, ma'am? Aw, ma'am, nag-away sila si Sir Justino. Oo, nag-away sila. Excuse na ha. Mauna kinit akong gipaabot. Magkagubot mo. Kinahanglang bawion ni Mara si Justin gikan kang ate. Dili mahimong mapasakitan pa ni Justin si Ate Alice. Ang ako cellphone. Balik ko na ko sa kumparto. Tunoy kay mamatay. Kung magpagahi-gahi si Justin sa pagbalik na ko. Alice. Si Mara nga nawag. Tubag ka siya. Sulti sa tinuod. Ina nga, ni ka na nako. Ni ka na sa ato. Hello. Justin, kinahanglan mo balik ka dahil sa beach house karon na yun. Sorry, Mara. Pero nakaamgon ako. Kinahanglan mo balik na ko sa kong asawa. Sa'yo lang anak sa yun, ngayon mo kong biyaan. Ha, Justin? Dili ko masugot. Mara, kinahanglang dawato nimo ang kamatuoran nga kabit ka lang. Ug dili mahitabo nga ikaw nga akong unungan. Nakaamgon ako, Mara. Kinahanglang tuliron nako ang ako sa'yo. Dili ko ni mo mahimong biyaan, Justin. Tungod kay mabdos ko. Unsa? Niya nang ipangandoy mong anak. Ang ikaduha na tong anak. Kinahanglan ba tao siya nga tunay amahan, Justin? Tinuod ka? Mabdos ka? Oo. Justin, kinahanglan mo pa ulit ka na ko. Kung dili ka gusto ipakuha ko kaning bataa. Mara, ikaw ang inahan. Naani mo ang paghukom kung di bigid ka ganahan o ganap. Masagot lang ako ipakuha ang bata. Sa ako nang giingon, imo na ng desisyon. Wala ko'y mahimo kung maugid na imong hukom. Basta ako, mupauli na ko ni Alex. Magbuwag na ta. Bye. Mabdos si Mara? Oh, pero di ko to. May anak ka na. Alice, di mahimong mutuod ayon ko ni Mara. Tungod kay baka ko na bayhana. Kipasagdan na lang ko ni Justin. Baliwa na lang niya mabdos ko! Dili ni mahimo. Dili ka makalingkawas. Gikan ako, Justin. Ako ka lang. Ako ka lang! Naglago pinasad sa pikas kwarto. Mao ka na ang gusto kong pabati gikan ni mo, Mara. Muhila ka sa kagool. Kuwang pa ka na sa sangan yung nabuhat ang Ate Alice. Kana! Manghagis ka aron manglayas ang imong mga customer. Kuwang pa ka na sa sangan yung nabuhat ang Ate Alice.
Manghagis ka aron manglayas ang imong mga customer. Kana! Muhila ka, Mara. Kanindot pamation kun ang mga demonyo na ang mutsabaw sa kaguol. Karma na ka nang nahitabo ni mo, Mara. Muna'y angay mahitabo sa mga kabit. Sa mga babae nga way laing gihuna-huna gawa sa ilang kaugalingong palipay. Skandalosa gid ni siya. Unsa kay reaction sa mga guest karon? Oh. Nabulabog na hangtod ang mga guests. Kana. Mo na'y angay mahitabo. Di malasod hangtod ang imong negosyo, Mara. Why sukod sa bawas? Justin. Dili na ko manawat kini imong kibuhat. Dili ko basura nga imo lang ilabay kung dili na nimo kinahanglanon. Ako ka lang. Kinahanglang ibutang na nimo si mong utok. Ako ka lang. Alice, kinalang mapatauran kag espesyal nga tiya. Ayaw ka pala ka. May gisabot naman ang akong manghod nga manghimuay, ana. Katong akong manghod nga akong giingon nimo ba, nga supak siya nga magminyo ko. Apan, uwa ka na ang kabalak-an, Justin. Kay naibaw naman siya bahin nimo. O, Naibaw ba siya nga nakasako nimo? Justin, ako rin mo pasabot sa akong manghod kung nga nung gidawat na kapagbalik. Manawag na unya ko ni Carlin. Ay, nakanaghasula pa ang imong hunahuna bahin niya. Tuod. Haim di karon ang imong manghod. Tuwa sa layo, uwa na siya hunahuna nga mo balik pa din, he. Ayaw na lang lagi siya hunahuna, Okay. Sige. Maghikay na ko sa tuwong pagkaon, ha? Pahaway na lang niya, Alice. Sige. Di lang una ko magawasin sa akong kwarto. Akong patuhuon si Mara nga nilakaw na ko. Oh, ay naman ito kong cellphone. Here's to. Gibutan mo rin ako sa Elams online. Diara. Uy, lobat naman di ay. Ako sa nang i-charge. Naunsa pa si Carlin. Patay mang cellphone. Ilan may bahaw na gud siya sa gibuhat siya maguwang. Nagpadaan sa bulati ko Justin sa Alice. Unsa jud kay gahom ining tawhana nga. Dali mang malukmay ang mga babae. Romero, naniid ka ba na mo ni Alice? Unsa? Naniid ka ba na mo ni Alice, ha? Unsa ko nimo ha? Patyo ko nimo? Dede ka pat yun. Pero, warningan talang ka nga ayaw gid panghilabot sa mong kinabuhi ni Alice. Unsa yung plano nimo kang ate ha? Tinarong nga akong pagpakig-ulit niya. Busa ayaw ni bulabuga. Oy, tinarong ko taon. Asa kong too. Usa ba ka? Hoy, Gusto yung gagubot? si Gubot. Bot-bot noon, imo ha. Hoy, kabawa ka. Di ko gusto gubot ha. Kay kapoy ka, sakit-sakit ang lawas. Mabitaw nga balaka ko nga may balik ka ni ate. Imo magibay muslan ang iyang sobrang gugma ni mo? Amo ning kinabuhi. Magtiayon mi. Busa uwa kay katungod nga manghilabot na mo. Silingan ka lang. Ay, oo, lagi. Silingan lang ko. Pero silingan nga concern.
Nakakita ko sa mga kasakit ni ate oy tungod ninyong duha ni Miss Mara. Ug kana ang dili ako tugutan. Gamay tabo nagbalik. Aray! Manumbag mangod ka! Usa man? Mapuno ka. Aray! Kinasang na ako nagdugo ko Kung di niyo. ka gusto nga ako ning punan, Ay! palayo sa akong asawa. Usa! Ni anak ko. Bana ko ni Alice. Ug nagkauli nami. Ako nang muatiman sa akong asawa. Aray! Oy! Kung musod pa ka sa bahay, pusilon da ka. Daan po ko. Wa pag butan ng tawara. Magdapang pusil. Ay, kanina si Carlin. Uy, hasa naman yung taon ka. Nahilom naman si Mara sa pikas kwarto. Saan naman kay kibuhat sa demonya? Huh. May nanuktok. Siya na ka na. Di lang kumutingog. Kathy! Kathy, tabangi ko! Apaso na ko kumbana! Nawagtang na gyud sa maayong panghuna-hunas, Mara. Iyan ang banas, Justin. Kathy! Musong na siya sa amo. Kinahanglang sundan ko si Mara sa hilom. Diin ka man, Justin. May gisusi lang ko sa gawas. Mao ba? Ngayon may gawas mo ka sa kwarto. Kinahanglan mo pahuway ka. Adlawan pa, Justin. Dili pating pahuway nako. Ang tabangan ta na lang ka sa kusina. Sige. Ikaw ang may baw. Okay. Kitang magluto. Sama sa una. Magluto ta sa paborito na tong sudan. Ang pinakbit. Kana. Mausab na ang dugay na nakong gipangandoy nga makaon. Nga no day? Wa na ka magkakaon o pinakbit? Wa na ka magluto? Sukad nga mibiya ka nako. Nawa na sabang akong gana sa kaon. Nalimot na gani ko sa akong paboritong pagkaon. Alice. Sorry good kayo, Alice. Justin, ayaw na ko biyai ha. Di na ka na may tapo. Pero, kinahanglang mo focus na ta kang Mara. Di na ko mubalik niya. Ayaw ka bala ka. Ako na amo atubang kang Mara kung muanhim ang gani siya. Salamat, Alice. Salamat nga wa ka gyapon mausap. Mahal ta ka, Justin. Dili mahitabong mausap ko nimo. Dali na. Magluto na ta. Palayo lang ko sa kong pagsunod kang Mara. Kung unsa may iyang plano, kinahanglang madipensahan ko si Ate Alice. Si Romero. Kinahanglang makontak ko si Romero. Timing. Nanawag si Romero. Hello, Romero. Carlin! Carlin! Si Ate Alice di ko! Ha? Naunsa si Ate Alice, ha? Nagkikauli sa demonyong Justin! Unsa? Diyan na sa inyo si Justin! O gidawat na siya na Ate Alice! O niya ako mga gipalayas! Unsa? Carlin! Carlin! Si Ate Alice di mo! Ha? Naunsa mo sa Ate Alice? Nagkikauli sa demonyong Justin!
Pasagdi lang una sila. Sagdan! Di lang ka mapauli diri ha? Aron madlong mo ning imong maguwang? May gaba, Romero. Ayaw ka balaka. Pero napalaka manggod ko, Carlin. Pero kung sa plano ni Justin? Ayaw ka balaka. Panaon ko si Kathy kang ati Alice. Ha? Si Cathy? Wala. Si Cathy doon. Manawag ko niya. Og relax lang. Pagalantawa lang si ate ha. Pagapaminawa ko noon sa'y mga gibuhat ni Justin sa bay. Pero dili naman ko magkasuot sa inyo, eh. Ha? Ano naman? Alangan, eh. Ibara mo ni Justin nga iya kung pasilan kung musuot ko. Unsa? Paita lang kitawan na, eh. Isang to pagin ko. Kipasakitan ka ni Justin? Oo. Kinasukpo man siya nga. Huwag kong palayo sa iyong bahay. Kunya, eh. Masao man ako sa magbantay si Alice, eh. Kung mo nagpataas ka ni Justin. Sa imong tanaw ni Justin, unsa kay rason ko nga nung nibalik sa kang ati Alice? Oy, ikudbaan niyo ko, eh. Bisan pa kung nagkakita siya kabutan ni Ate Alice, no? Pero ikudbaan niyo po. Sige, sige. Ako na'y bahala. Tawagan ako si Kathy. Sige, Karina. Pero kung ako pa ikaw, no? Mapauli na ka din, eh. Mupauli ko sa hustong panahon, Romero. Sige na, bye. Klaro kayo may piniplano si Justin. Klaro kayo. Kahumot ko sa itong pinakbit. Justin, Ano naman, Alice? happy kayo ko karon. Alice. Sorry nga. Nga karon pa ko magkahuna-huna ni ini, ha? Si Maram, good. Di ko makaplano og ako. Grabe yun siyang maninta. Na, di na ta maghisgot sa mga bati nga nahitabo sa nangagi. Mahimo ba, Justin? Mausa na nga akong gusto. Mas nindot nga hisgutan, mao ang ugma. Kana yun. Kung hingpit na mo palayo si Mara sa itong kinabuhi, magsugod na sa tag-ugmad sa atong ugma. Pero, uwa ka ba mabalaka sa buhato niya sa inyong anak? Inahan siya. Mas naibaw siya kung unsay ang buhaton siyang sakit. Gihagit ko nimo, Justin. Gihagit ko nimo. Baliwa na lang nimo akong gisabak karon. Busit ka. Pero, dili ka magbalik pa yun o ba ni Alice? O sa ubang mga babae? Ako ang mahimo nimong taman. Naara sa ubos ng bayan. Andamon ko yung pistola sa kumbaga. Nagpuot nga si Justin upuhian niya ko siya sa akong kasayon. Pues, nasayop siya. Tungod kay manabla ko. Di ka tubutang magmalikpayon, Justin. Miss Mara? Romero? Ikaw na? Yes, it's me. Ikaw sa nila, Miss Mara? Mara? Pahawa des ko tubangan. Pag unsa man ka sa ubos, ha? Mara? Wa ka ilabot kung mag-unsa ko sa ubos. Uy, imong bawion si Justin, oh. Nahibaw ka nga na sa ubos si Justin? Oo! Pero time para, good. Anong imo man nang gibabalik si Justin kang ate Alice? Uy! Trawa no ning! Wait ko, oh! Oo! Nagdugo nga na igos ko mo, Justin! Wisit. Ibalik na yun siya ni Alice. Klaro, ana! Ibalik na yun! Nga ikaw, wa na ka. Padaplin ka na lang. Dili. Ang dili. Pahawa niya! Ay, ay! Kakusgan man mong wakli, ay! Panuway! Ay! Ay, murlain na nita. Sige, magbuot sa naabil niyang bag sa Mara. Murlain na nita. Akong sundan. Hoy, Mara! Hoy, Mara, asa ka, ay! Ano? Kukuban! Unsa? Sus, lain na gilid na! Nara sa unahan ang sakinan ni Mara. Adto kong parking sa layo. Kanang dili niya makita.
Dili na niya makita nga akong sakyanan din eh. Kinahanglan magdali ko. Lain na ang dagan sa utok ni Mara. Oh, minom ng kag tubig. Busog na ka? Oo, busog na ko, Justin. Oh, maayo noon. Salamat sa pag-atiman, ha? Dako kay kog saan mo, Alice. O gusto rin akong hulipan. Justin, igo na para na ako nga mibalik, ka. Ug misaad nga dili na magpakasap. Promise. Promise na ko. Di na gid ko sa mga babae. Sige. Paway na lang. Paabot ako sa sala kay manghipuson ako sa pangkikanan. Okay? Okay. Kinahanglan makuha ko pagbalik ang pagsalig ni Alice. Aron di na makasud sa kong kinabuhi si Mara. Wow niya. Siya na ang sunod kong idispatsar. Kipisuko gito ni mo, Justin. Makita gid mo kung unsa ko nga masuko. Makita gid mo. Mara! Panuway nito, Hana. Nagsulot man din ako. Taparagod! Unsa gituyo nimo nila Justin? Unsa buhaton mo dito? Wa kay labot. Oy. May labot ko basta maapil sa Alice imong buhaton. Aw! Maapil kay mong ko magpabongboang mo na ako. Unsa lagi mo buhaton dito? Bawion ako si Justin. Hala no. Kakuyaw gud. Ang kabit naman ang mamayo sing laki gikan sa asawa. Ha? Ako lang si Justin. Uy, murag drama sa radyo man eh. Palayo! Ayaw pagsulod-sulod ako. Musunod yung kunin mo. Kaya kayo man kayo kung mapaagan siya ni Alice. Uy, unsa na? Unsa man? Uy, Pabuthan di ka ini? pistola na. Oh, pistola ni. Wala ka no? Mumunto ka rin na priso ka. Bahala na ba priso ko? Basta kay manabra ko. Ay, ina din mo batasan no? Pabiyagag laki. Unsa man? Gusto ka pabuthan ini? Ha? Uy, dili ko eh! Bahala niya! Busit. Dagan ka lagi. Kinahanglan mahuman ni problema karong adlaw. Kanindot ang ahon sa mga langgam sa punuan sa kahoy. Salamat, Ginoo. Nagibalik ni mo si Justin ako. Malipayon ka ba, Alice? Oh, Justin. Malipayon kayo ko. Maayo. Oh, nainumdum na ko. Ani kita ining mga bitana sa una. Maglingkod kung magpahangin ta, di ba? Oh, o tanawa, ang mga langgam, nibalik sila sa kahoy. Murag nahibaw sila nga nibalik ka na nako. Alice. Sorry. Justin, I love you. I love you too. Hello, Justin! Oh, si Mara. Niya si Mara. And ayan guys, no ganito ang part 24 sa Ako Ka Lang. Og nagkabalik guys no sama sa atong nadungga, nagkabalik na sila Justin og Alice. Pero ako nasabtan guys, murag lahi man ang iyang intention oy sa iyang pagbalik karon. Atud pa niya iya ko nung idispatchar og unan no si Alice, then isunod yun dayon niya si Mara. Sabot pasabot niya guys anang word nga dispatchar. Meaning iyang patyon. O nga nung iya mang idispatchar si Alice guys nga manisala niya. O hasta pod noon si Mara. Nang sinsya na guys no kay wala ko kasabay-bay kaayo sa drama guys. Pahapyaw lang ko na mati no. Wala ko na mati yun guys sa full story kay busy kaayo ko guys yun no na daghan tagi na upload diri guys no. Og di gyud mahimutang si Mara guys no kung dili masulbad ang problema no kanang adlaw sa mga hibuhaton ni Mara ani guys nga nagdala ra ba ni armas. Og sa last part ato nadunggan nga naskit-anan niya no
si Justin. O gising kita niya guys nga kanaog na ay tao. Pila? Ha? Kajot lang bin Arab. Ako ko order on balot. Ako sang ihapon ni ha. 800. 3,000. Okay. Jadi pwede 5 para 700. Oh. Ay, sige na lang. I-apply na lang ako ng province. Oh. 800. Cash out guys. 800 but we're out of stock. Out of stock ba ang tawag ana guys or out of budget? Meta kayo puhunan guys. Abot na rabarong balot. 6. Prostate cancer ang delikadong mamatay ni sakit nga cancer sa mga lalaki. Ang Life Extension Vitamin D3 na mo rekomendado sa mga nagsugod ng intro guys sa handumanan o unya taod-taod no. Ato aning i-stop ang atong recording. Magbasa muna tag nasena. And we're back. Another customer na naman guys no atong naserba na alagaran no karong adlaw sa atong GCash. Muna na to guys. 800 pesos muna na. Saon na amo ko order nga balot ron guys. Yang unya kabaw na ta guys no nga ang balot berting mahala. Tag 600 ang tray karon guys. Grabe ka mahal. Din ang atong baligyaana is 25 pesos only. So aduna naman tay 5 pesos nga ginansya. Ganyan talaga wala tayong magagawa guys kay saon nagmahal na manggod ang tanan tungod sa inflation. Nanapit na. Batere? Unsay size? Naatag 10 ang isa. Pila? 10. Duha. Murot ang isa pa. Isa na pod. Be. Ayaw, magtuwa na to. Double A. Sa ning abre. Baka ba ito? Ari da kuya. 10. Habay diri sa. Ako ato ko. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Uy, Kuy, pila to nahulog? 5? 5. Ano pa? Ay, pangita ko atong 5 guys. Kay sayang. Every 5 counts. So mao na to guys kay busy no nagsugod ng intro guys sa handumanan ug atong paminaw no para masabtan nato kung unsa ang story no ug makahimo tag reaction video. Thank you guys.